interpellation sa RH bill o kung andam o ready na ang tanang mga mag-interpellate. And pag-abot sa oras o adlaw na kinahal mag-interpellate, mag-interpellate po siya, and then andam po ang mga sponsors, then I see no reason bakit dili pwede pagbutuhan karong 2012. And hopefully, pagbutuhan na siya kay para maibaw na nato kung pasado ba kini or dili. Kay kami po siya sa among panig, we're also confident na magkuha na mo ang boto na that will not pass the RH bill. No? So, tanaw na ito ni. But ang importante lamang is makasugod kitag balik sa debate ug tagaan ug tama ug sakto nga panahon ang tanang mga interpellators na maka-interpellate. And di na paunta, dili sila magbutang og kining mga bag-o mga patakaran para mubabag sa katong gusto mag-interpellate. Hopefully that the House of Representatives will allow ang tanang na gusto mag-interpellate na maka-interpellate. Naing pang controversial nga balaod noon nga naghulat og aksyon diya sa Kongreso, mao kini ang Freedom on Information Bill. Usaba ang Freedom of on Information Bill sa prioridad sa Kongreso inigbalik ni sa session, Congressman? I think it has always been a priority ang Freedom of Information. Yes. Has always been a priority gani naghulat na lamang ang komitiba ni Congressman Ben Ebardoni sa go signal kung pwede na nila ma-report sa plenary ang FOI. Ang problema lamang is naghangyo ang palasyo na dili usa i-report sa komitiba, the Committee on Public Information, kining maong proposed law tungod kay naa pay clarification or naa pay mga additional comments or suggestions ang Malacañang. Gani naa koy nabalitaan na dunay task force na gihimo ang atong presidente aron na i-clarify ang tanan na kinahanglan i-clarify. Makahimo sila or makasubmit pud sila sa House of Representatives ug bisan sa Senado ug ilahang kanang ginatawag na version sa Freedom of Information Bill. Sa akong nabalitaan po, Malacañang also once it passed, pero na sila kaugalingan nilang version. So, mauna lang to ang gihulat. Kung unsa ba yun ang pinal na version na gusto sa Malacañang, kay, siyempre, pag-aralan ka na sa House of Representatives and sa Senado, and i-adjust nila accordingly sa kung unsa man ang mga ginapangayo na adjustment sa presidente. So I don't know. Hopefully this year ma-report out na sa komitiba. But last year manggod murag naalanganin ang komitiba na mag-report og ilang version without consolidating it with the version sa Malacañang kay basing pag-abot sa panahon i-reject lang gihapon sa Malacañang. So para dili pabalik-balik ang storya, and para dili pabalik-balik po ang trabaho, gihulat gud nila kung unsay kining pinaka-final na version. Kaya na yung mga concerns sa Malacañang regarding sa Freedom of Information Bill. So, i-gina-address pa ang mga concerns. Okay. So, we'll see. Maybe in 2012, ma-report out na sa committee ba. Of course, after it gets reported by the committee, hisgutan pa na dito sa plenary. So, wala pata dito sa level sa second reading. Napata sa first reading, napata sa committee level. Okay. Ang charter change or chacha, lain pang kontrobersyal nga isgutanan nga gaung-ung pod sa Kongreso. Unsa pod sa tanaw ni mo ang chance ni ini, Congressman Carlo? Posible, karong 2012 isgutan na ang charter change. Okay. Last year, manggod, 2011, dili kaayos siya na wala kaayo, naka-focus ang House, umbisa ng Senado. Wala kayo naka-focus sa charter change kay apiki na kayo sa oras. Gani, I think charter change became a topic after the State of the Nation address pa ni Presidente. So, gamay na lang ang panahon
And murag na overtaken punta sa laing mga concerns nasama sa impeachment ni Merceditas Gutierrez. To sa ang impeachment complaint na gi-file kay Justice Del Castillo karon ang impeachment ni Chief Justice Corona. So daghan ang mga circumstances, mga developments na hitabo sa political front, which is why dili kayo wala kayo nahisgutan ang charter change. Ambot lang karon kung mahisgutan na kana siya, because of course ang pinaka-concern nato karong tuiga is ang economic, ang economy sa atong nasod, no? Ang trabaho, ang investors, ang investment, ang public-private partnership sa presidente, uguban pa mga initiatives gikan sa Malacanang. So we don't know if Malacanang will now be looking at the idea of lifting kini mga or amending ang mga economic provisions nato sa atong konstitusyon. So we'll play it by ear, tanaw nato kung unsay signalis gikan sa Malacanang. But so far dili pa man ginahisgutan ang charter change basing kining pagbalik namo karon. But of course we have to expect na karon January, February ang medyo hot topic would be the impeachment of Chief Justice Corona. So ambot kung masagulan pud ni sa charter change, I don't know. So we'll see, tanaw nato ni. But as far as the Committee on Constitutional Amendments and Revisions is concerned, wala pa man sila na report. Wala pa man sila nag-report out sa ilahang output on constitutional amendments, no? So wala tagabalo. We'll have to wait and see kung unsay developments gikan sa maong committee ba. Adto ta sa laing iskutanan, Congressman Carlo, ang nagbitay nga controversial nga butang sa balay-balaod nun, ang kasong impeachment kay gipasaka diya sa Kongreso. Unahon nato ning kaso sa impeachment bato kang Presidente Aquino tungod sa iyang pagdumili nga matagan og burial si kanhi, state burial si kaning Presidente Marcos, og sa gingon sa mga paghatag og kwarta sa gobyerno sa grupo sa mga rebuilding MILF og NPA. Unsubay kahimtang sa mong kaso, Congressman Carlo? Sa pagkakaroon, wala pa'y nag-endorse sa moong complaint. Explain man good na ako, no? Dito sa complaint ni Lozano, regarding dito sa dili paghatag og state honors ang burial ni kanhing Presidente Marcos, si Lozano man good is a private individual. Dili siya kongresista. So, base sa among rules diha sa House of Representatives, sa impeachment proceedings, kung naay private complainant na mo file sa susama anak sa ka complaint against the president, kinihanlan siya ma-endorse sa bisan isa lamang ka miyembro gikan sa House of Representatives. Okay. Kung walay mag-endorse niya na dili gyud mag-progress ang maong kaso. So susama sa nitabo kang sa complaint ni Lozano, tungod kay wala pa'y ni isa ka kongresista ang nag-endorse sa maong complaint, dili siya pansinon. In other words, wala'y mahitabo sa maong kaso. It will not even go to the process of maabot sa Committee on Justice. Dili yun siya makaabot sa first base kung wala'y kongresista mag-endorse ni Ana. So, I think that complaint was filed October, and then murag na supplement siya last November. Tungod kay nahitabo tong TRO, nahitabo tong mulakaw unta si kanhing presidente GMA, and then nag-issue ang Department of Justice ng watchlist order. That's why it prevented the former president from flying out of the country. So gi-supplement ang ni Lozano ang iyang impeachment complaint with that other complaint. No? So, but even na na-supplement na siya, wala lang gihapon yung kongresista ang nag-endorse. Now, regarding dito sa balita na mo-file ang usa ka kongresista, Congressman Alcover, o impeachment complaint against the president tungod sa iyang paghatag og 5 million pesos dito sa mga opisyal sa MILF, wala yung impeachment complaint ang gi-file or gipasaka ni Congressman Alcover. So murag gawas na to sa mantalaan, gawas na to sa balita, pero walay actual na impeachment complaint na gi-file si Alcover.
Congressman Alcover based sa record sa House. No? So, based sa record sa House, there's only one impeachment complaint by a private individual na si Mr. Lozano na hantod karon wala pa'y gusto mag-endorse. So, in other words, wala'y matake up na impeachment complaint so far against President Noynoy Aquino. Okay, so una ta pagutana sa ubang pa mga pagutana nga na kanimo Congressman Carlo Nogales at tumbalikan una ang dugang pa mga pinundum para sa itong kalambuan na natin. Kalambuan na natin! Maing adlaw, ani ano po ang inyong programa ang tatake? Gitara, makadungag sa masayaon nga pag-ampo sa atong mga gagmay mga kapilya. Sa basic guitar making training nga atong gidala dinhi sa Matina Pangi, sa iska mga gitara ang nahulma ug iapod-apod ngadto sa nagkadaiyang kapilya. Ang kaalam sa mga migraduar mapuslan nila sa pagnegosyo, sa pagbuhat ug gitara. Nindot kayo ang paminaw tungod kay ako gitarista man ko sa kapilya unya. Kulang po sa mo ang musical instrument la para sa gitara. So mo to nga naningkamot po ko nga mo appeal jud na ning activity para ma-donate po nako sa mo ang kapilya niya. Aside sa ka naka-donate ko, nakatuon po ko kung saan paghimo sa gitara. Para makakatuon po sir, makakuha o kahibalo kung saan siya paghimo para kung nanay makatunan, di pwede na po nga makahimo mig sarili na mo. May pasalamat din sa iya. Kaya kung waan niya gitali rin, dili makatuon ang mga patanon sa mga pagbuhat o gitara. Magpadayon ang among pag-alagad kaninyo, kini ang inyong higala, Congressman Carlo Nograles para sa Tatakbo. Maying adlaw, ano po ang inyong programa ang tatake? Tungod sa kalit-kalit nga pagbag-o sa panahon, nagkadaghan ang ihap sa mga nangasakit. Ug kasagaran walay igong kwarta aron magpahiling sa doktor. Busa ang libreng check-up ug tambal atong gidala sa mga barangay sama dinhi sa Matina Pangi. Kauban ang mga volunteer doctors ug nurses gikan sa SPMC pinangunahan ni Dr. Antonio Solar. Tungod kay matag panginahanglan sa katawhan, tumong nato nga kini masolusyonan. Oo, dako jud kay tabang kay sa gawas pata watay ka pamasahe nya bayad pa sa pagpa-check-up kini. Urag okasyon na kay libre na jud tanan. Salamat po mayo kay libre ang ilang medical mission ni Attorney Carlo Nogales. Dako kay nakatabang para sa mga tanan katawhan diri sa Barangay Pangi. Magpadayon ang among pag-alagad kaninyo kini ang inyong higala Congressman Carlo Nograles para sa Tatake. Kalambuan Dalatanan. Balik na dere sa tong Kalambuan Dalatanan, inyong gyapon alagad Saldi Chato. Ako pagutan ng ato kang Congressman Carlo Nograles, dunay gingon nga laing kasong impeachment ang napasaka diha sa Kongreso bato kang Supreme Court Justice Mariano del Castillo. Alang sa kasayuran, ngayon mga nagsubay sa mong kaso. Ang pagutan ni Congressman Carlo Nograles, unsa na ba ang kahimtang sa mong kaso karon? Well, right now, na pagbotohan na sa Committee on Justice ang sufficiency in form and sufficiency in substance. So, sa duha ka votations sa Committee on Justice na pagbotohan siyang sufficient. So, ang ikatulong murag the third step ani is ang sufficiency on ground. Okay. So, human naman ta sa sufficiency in form and sufficiency in substance, pagbotohan naman pud na siya sa sufficiency in grounds. Now, pero before pagbotohan ka na siya sufficiency in grounds, gitagaan usa si Chief Justice, si Supreme Court Justice Mariano del Castillo, ug higayon na matubag niya ang complaint against sa kanya. So, I think he was already able to submit his reply. So, base na ang mahitabo karon, pagbalik na mo sa Kongreso, pag-hearing na po niya na sa Committee on Justice, tagaan uga panahon or higayon si Justice del Castillo na makipag-argue orally, no? To defend himself dito sa Committee on Justice. Then after matagaan siya og higayon na ma-defend niya ang iyang kaugalingon orally and verbally and formally in writing, pagbotohan na pud na sa Committee on Justice ang sufficiency in grounds.
kung pananglitan mapagbotohan sa Committee on Justice na sufficient ang grounds, dito na sila mag-transmit, dito na sila mag-report sa ilang articles of impeachment, and then i-submit nila sa plenary. Pag-submit niya na dito sa plenary, dito na magkinihanlan one-third vote of the House of Representatives. So, okay lang na siya, mo na siya ang proseso. Ang problema lamang karon is ang constitution manggod nato provides that the impeachment proceedings sa House of Representatives has to be finished within 60 session days. 60. It cannot go beyond 60 session days. So, sa kaso ni Justice Del Castillo, they only have 10 session days remaining para matapos ang buong proseso. So, in other words, we have January 16, session day naman, January 16, January 17, January 18. That's 3. Tuloy na siya. Then, balik na po session, then January 23, 24, 25. Then again, January 30, 31, and February 1. So, how many? That's 8 session days na. Then you have 2 more session days. So, in other words, in 10 session days, dapat matapos na siya. So, then, the Committee on Justice, ang ubang mga membro, sila pagyud ang prosecutor sa impeachment ni Chief Justice Corona. So, medyo challenging karon para sa Committee on Justice. So, with 10 session days remaining, they have to complete already the process kang Justice Del Castillo. Otherwise, ma-technical sila. Sumawa na siya. So, they need to do the sufficiency in grounds, and then they need to report it to the plenary. Then they need to get the one-third vote of all members of the House of Representatives. Okay. Pero, namagoy istorya ni Gawas na si Congressman Fariñas would like to just dismiss it, or not even dismiss it, just like to recommend na dili na i-impeach, murag i-sanction na lang or i-bigyan siya ng ano, verbal warning or something like suspension, that. Suspension? Not, no, we have no, wala man kaming powers to suspend. Murag tagaan lang yung verbal warning or reprimand. Ana lang. But again, it's not up to one congressman, but it will be up to the Committee on Justice, and it will be up to one-third of the House of Representatives kung gusto sila, kung gusto nila i-impeach ba si Justice Del Castillo. Okay, Congressman Dili, ikalalis ang pinaka-controversial nga kaso sa impeachment. Karon mao ang kasong impeachment ni Chief Justice Renato Corona nga karon diha sa Kongreso. Hinay-nayo na to ni Hisgot, Congressman Carlos, sir. Asa bagyod nagsugod ning kasong impeachment, batok kang Chief Justice Corona? Actually, bitoy, asa ba nagsugod? December 12 to siya. Yes, sir. December 12. That was a Monday. Kay, nag-break. Ang Christmas break na mo, December 15. Mm-hmm. Diba? So, December 12, Monday, dito nagkaroon ng impeachment. Unsa ba yun?